Mga kabanay, sa usa sa mga nakalas atol sa naitubong disgrasya sa Dan Sipadilla, Barangay San Nicolas, Cebu City ni Antong Domingos kadlawon, nakahukom nga moatras na lang sa pagsangat og kaso. Ano ang report? Karong adlaw unta, gikatakdang i-autopsy ang patayng lawas sa 19 anyos nga si Rodrigo Abapo Jr. ang nagmaneho sa motorsiklo nga gidasmagan sa usa ka pribadong auto. Apan nakahukom ang iyang pamilya nga di na lang nila kini ipa-autopsy kay di na nila buot pang mabunog ang iyang patayng lawas nga nahiagom o grabing samad ug di naman sab sila musangat og reklamo. Gihaya na siya karon sa ilang balay sa Buyong Maribago. Kung maamo pa ni ikiha po, wala man ta may kwarta. Ang amo na lang gini ikuan palubong na lang. Nya sila mo ko bayad sa gasto unon diri. Kay sila may nakabangga. Maura na amo. Mulargahay na unta karong tuiga si Rodrigo sa Korea uban sa iyang agawon nga may restaurant sa Lapu-Lapu City. Apan ang pangandoy nga makalarga abroad, di na mahatagan og katumanan nunot sa kalit niyang kamatayon. Napaong usab ang pangandoy sa 32 anyos nga si Ronnie Taneo, kinsa moy angkas ni Rodrigo atol sa disgrasya. Barangay treasurer sa Isla sa Hilutungan, lungsod sa Cordova, si Ronnie ug usa ka licensed teacher. Ma'am, ako sa pagkakaroon, ma'am, mura di kong nabalian og pako. Kay tanan gud na ko nga kuan na jud ko salig na ko ani akong treasurer, salig na ko ani akong secretary. Kay maayo raman jud kaayo, mabud akong gingon nga maglisod na ko pangita og ipuli. Apan sukwahi kang Rodrigo, disidido gayud ang mga kabanay ni Ronnie nga mopasaka og kaso batok sa nagmaneho sa auto nga si Christian Abrasaldo. Ang akong isuon, ma'am, nga mo'y amana ning usas na namatay, biktima mo pa yung kaso, ma'am. Sa naunang balita, giswayan unta pagkuha ang habig ni Abrasaldo apan nagdumili siya pagluwat og pamahayag sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.